Oktubre na gayon, bulan sa Rosario, mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Timbaya po nako sa atong mga kaparian o mga religious din sa Archdiocese sa Osamis o din hausab sa Diocese sa Pagadian. Usbon ko akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Kamo ang bahandi sa atong kalibutan tungod kay kung wala kamo, dili makakaon o mabuhi ang katawhan dinhi nining walog. Mao nga pasalamat kayo ako sa itong mga mag-uuma o mga mananagat, sa itong mga sikad-sikad drivers, sa ito usab sa mga rural o mga super five drivers, kamo usab nga mga manlilimpyo, mga street sweepers, dinha sa nagkalain-lain nga mga lugar. Ingon man usab, ako nga timbaya sa mga garbage collectors. Ako pong timbaya sa ato nga mga tinderog tindera, labi na ngayon din na sa Gaisano. Ako nga pahalipay sa inyong pagpangalagad. Ingon man usab ngadto sa ato nga mga karinderya. Salamat kaayo sa inyong pagpangalagad. Uy, ako din kung ano, pahalipay yun na ako sa ato usab nga kining manlimpyo din na sa Wellness Park din sa Dakbayan sa Osamis. Nindot na gugayo ang Wellness Park. O ikaduha, limpyo po ang ato nga Wellness Park. Dili yun ta maulaw nga mo pa sundayag o muingon duaw ka mo sa Wellness Park. Tungod kay limpyo o nindot kaayo ang atong Wellness Park. Pusa, congratulations sa na-assign dinha sa Wellness Park. Ako po rin pahalipay sa itong mga nanindag kandila na binagayod dinha sa Kuta Shrine. Atong paningkamutan nga kita usab manlimpyo sa unsay mga sagbot, mga papel o mga hugaw ng atong makita, ato pong limpyuhan kay kini makahatag man o kining bati kung hugaw ang atong palibot. Ako rin pasalamat ni adtong Pizza 28 nga pundok sa mga katawhan nga may tambong sa simposium sa Jubilee Year sa pagpangandam sa tuig sa pag-ampo ingon manusab sa Great Jubilee sa 2025 o sa Jubilee sa 75th anniversary sa Diocese sa pag sa Archdiocese sa Osamis. Busa akong pasalamat sa mga kaparian ni Father Dideng Aguilar, nila ni Father Mario Magcanam, ni Father Sir Minard Pangilinan. Ingon man usab akong pasalamat ni Father Ondo Roma, ni Father Iman Podyotan, ni Father MJ Samunte, ni Father Ray Pernia. Ako pong pasalamat ni Father Dexter Banuelos, ni Monsignor Boy Naron Jr., ni Father Elmo Melo, ni Father Jerry Lawrence Sautuan, ni Father Derry Ascuna. O ako pong pasalamat ngadto nila ni Father Joven Lustre, ni Father Timmy Ruben, ni Father Gistone Gonzaga. Dili din ako kalimtan ang presensya po ni Father Edward Tabada sa maong simposium. Pero sa dili pa kumupadayon, ako di ay nga belated birthday greetings sa usa ka Knights of the Altar din ha sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception nga mao si Engelbert Briones nga gasaulog siyang birthday ni adtong September 30. Karong pong adlaw, karong adlaw nga Miyerkules, Oktubre 2, ato din gisaulog ang kapistahan sa mga guardian angels o ang ato nga Ebanghelyo atong kutloon sumala sa Ebanghelyo ni San Mateo. Niatong higayon na ang mga tinunan ng adto kang Hesus og nangutana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Si Hesus mitawag og sa kabata og gipatindog niya sa tubangan nila og miingon siya, hinumdumi kini, gawas kon mausab kamo og mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon o magpakasama niining bataa, o ang magadawat
og usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magdawat kanako. Matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa nining mga gagmayng bata, kay sultihan ko kamo ng ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daigo ni ikaw o Kristo. Mga igsuon, niadtong adlong Lunes, ang atong ebanghelyo susama gayon sa ebanghelyo karong adlawa. Ang ebanghelyo niadtong Lunes gikutlo nato sumala sa ebanghelyo ni San Lucas, kapitulo 9, bersikulo 46 ug 50. Apan karon ang atong ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 18, bersikulo 5 hangtod sa 10. Sa ako nang gikaingon, gahisgot kini sa mga panaglalis sa mga apostoles. Ang mga apostoles galalis kung kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. Atong hinumduman na ang kalainan, ha. Si San Lucas gahisgot kinsa man ang labing dako kanila. Pero dinhi karon sa ebanghelyo ni San Mateo gahisgot kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. Atong makita dinhi nga sa kang San Lucas murag ang relasyon sa usag-usa dinhi sa ilang relasyon kung kinsa'y labing dako nila. Pero dinhi kang San Mateo ang gisgutan mao kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. Whereas Luke mentioned about the greatness in the context of worldly power, but here in the Gospel of Saint Matthew, it speaks about the greatness in the kingdom of God. Sa tupa, mao kini ang una nga kalainan. Ikaduha, si Jesus mitawag og sa kabata og iyang gipatindog atubangan nila. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, ang atong Ginoo mi kuha og sa kabata og iyang gipatindog sa iyang kiliran. Unya, ngano man gyud nga dinhi sa Ebanghelyo ni San Mateo iya mang gipatindog atubangan nila. Unsa may gisulti ni sa tong Ginoo? Ningon atong Ginoo, hinumdumi kini. Gawas kon mausab kamo og mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang punto mao gayud, mag-usab sa kinaiya, mag-usab sa kinabuhi, conversion, chains of evil ways. Ug mao kini ang gisgutan ni San Mateo. Kang San Lucas, ang gisgutan, mauman lang kung kinsa ang labing dako nila. Pero si San Mateo, gahisgot, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, ang atong Ginoo mikuha og bata og iyang gipatindog sa iyang kilid. Apan karon sa Ebanghelyo ni San Mateo, iyang gipatindog niya ang bata atubangan kanila og iyang giingnan, kun kamo, gawas kun kamo mausab og mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Dinhi atong makita ang mga ginagmayng kalainan bahin sa Ebanghelyo ni San Lucas o sa Ebanghelyo ni San Mateo. Si San Lucas, murag kining tangible experiences with one another. Kana bang, imo bang mahikap? Imo bang makita? Pero kang San Mateo, imong makita. Pero ang iyang punto mao, nga kinsaman ang labing dako sa gingharian sa langit. Kang San Lucas kay, kinsaman ang labing dako nila among themselves. Pero kang San Mateo, kinsaman ang labing dako aron mamahimong makasulod sa gingharian sa langit. Unya, giklaro yun sa tong Ginoo nga ang labing dako mao ang nag-usab sa iyang kinaiya o naningkamot nga mamahimo siyang usa ka bata aron siya makasulod sa gingharian sa langit. Unsa may nga magpakahimo kang usa ka bata kalain puno, pero ang punto ni San Mateo mao nga ikaw musalig sa Ginoo, o sa ikaw ka bata nga musalig sa Ginoo tungod kay ang pagsalig usaman kapagpakita sa pagtuo. Muna nga, nindot yun kaayo ang Ebanghelyo karon
sa ato nga pagbasa nining adlaw Miyerkules, pitsa dos, bulan sa Oktubre. Usbon ko, gikuha mo sa kabata, gipatindog silang atubangan, o siya miingon, gawas kon mausab kamo, o mahisama kamo sa bata, dili kamo makasulod sa gingarian sa langit. O doon na po'y lain po. Sa ito pa, primero, mag-usab. Ikaduha, dawato na usa ka bata nga kinaiya, nga mamahimong iyang kinaiya. O ikatulo, nga kinahanglan, magpaubos iyang kaugalingon o magpakasama nining bata. Daghan kayong mga puntos, no? Primero, nga mag-usab sa kinaiya. Ikaduha, dawaton nga ang kinaiya sa pagkabata, nga kuhaon, nga awaton, nga iyang sundon. O ikatulo, magpaubos sama sa magpaubos siyang kaugalingon o magpakasama sa bata. O ang magdawat o sa kabata nga sama niini sa kungalan, magdawat kanako. Sa to pa day, ang atong ebanghelyo karon, nindot yun kaayo. Nindot kayo tungod kay giklaro mang yun ni San Mateo na kung ikaw mamaka gusto ka nga mamahimo nga labing dako sa gingarian sa langit, kinanglan nga mag-usab sa imong kinaiya, musuhid sa kinaiya sa pagkabata nga musalig sa Ginoo, o ang ikatulo mao nga puyan ang pagka mapaubsanon. Unya, doon na po'y pahabol ang ebanghelyo nga miingon, matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag niining ni bisag usa nining gagmayng bata, kay sultihan ko kamo ngang ilang mga anghel atua kanunay atubangan sa kong amahan dito sa langit. Ikaupat yun yung punto, kinibitang dili mutamay sa mga bata. Kani adtugong panahuna, sa kunang gikaingon lagi, nga ang mga bata o ang mga babae, walay tingog dinha sa komunidad. Nga ang mga bata o ang mga babae, daw usaka propiedad, usaka kining ma mag para gamiton lamang, kay dili man sila mura gitratar nga dili tao ang bata o ang mga babae. Apan dinhi karon sa tong ebanghelyo, si Jesus mihimog usaka dako nga kausaban sa mga panglantaw sa mga tao kaniadtong panahuna, kay siya mingon man, matkunin ninyo ha, ayaw kamo pagtamay bisag usa nining gagmayng bata. Timan ininyo ang ila rabang mga anghel naapirmi atubangan sa akong amahan dito sa langit. Ninduta day, no? Ninduta day kayo nga kining atong hinumduman nga atong yung puyan, atong respetuhan ang mga bata. Una nga, pero nagyo bata po nga pagkalisod yun nga sabton. Nagyo mga bata nga lisod kaayo nga disiplinahon. Pero ato lang paningkamutan, pero maluoy pugo sa mga maestra, ngayon wala maron ang mga disiplina, dili naman madisiplina dina sa tagsa-tagsa ka eskwelahan ang mga bata. Kamu pong mga ginikanan, ayaw mo pagkonsentidor sa inyong mga anak nga kining badlungon kaayo. Doon na bitoy usa ka tawo nga giingnan, karon ikaw sige kag laban sa imong anak, mabut pod ang panahon nga ikaw mo sweldo o usa ka abogado aron mo laban sa imong anak. Di na maayo, nawala naman ang disiplina, nawala naman ang pagkamatinahuron sa uban nga mga bata. Mao ni nga dili gyud maayo nga walay disiplina din na sa ato nga mga eskwelahan. Mauman bitaw nga gusto sa ato nga gobyerno nga ibalik ang good manners and right conduct isip usa ka subject din ka sa mga eskwelahan karon. Nindot kayo na. Unya, dili lang ibalik ang good manners and right conduct. Kini po bang mga principal, labi na kung kining dili sila katoliko, dili man musugot nga mutudlog katesismo din na sa ilang mga eskwelahan nga diin sila ang head, kay principal sila. Uy, timan eh, nabi balaod nun nga ang katekism, ang values education bahin sa Ginoo,
kinahanglan nga itudlo usab sa mga kabataan. Una nga mga principal bisag lain mong tinuhuan, dili mo katoliko, tugay po panahon ang mga katekista nga mutudlo labi na gyud sa iyo nga buntag 7:30 ba aron kining makakaton unang Ginoo. Ayaw ipaawahi ang Ginoo. Mao na ang slogan ni Mayor Ben Canama. Ug nindot yun kaayo. Kaya kung una ang Ginoo, ang atong adlaw, pahinumduman kita, nga kita mihimo ug sangpit sa Ginoo. O ginakot, nga atong pagsampit, atong puyan sa tibuok nga adlaw. Muna nga, kamong mga principal, please allow the catechists to teach catechism in your respective classrooms. Sabi kayo, di mo mo katoliko, inyo mo nung lisod-lisod ng katoliko, ang inyong gihimo, mura po gilisod-lisod ninyo ang Ginoo. Mauna nga, magbantay ka yun. Kaya ang kinabuhi iraba, bara-ibara. Ang kinabuhi iraba, daw usaka eko, unsa imong gihimo karon, mubalik na usab ka na kanimo. Kung imong gididan ang tao nga mutudlo og maayong gawi, tingali unya nga ikaw maghilak kay imong mga anak wala makakaton og mga maayong gawi. Ay, ako laning pahinumdum kay kining bahin mo gudni nga bahin mo gudni pag disiplina sa mga kabataan nga ningon ang atong Ginoo matguni ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa nining mga gagmayng bata. Pero akong gi-insert usab nga na wala nam gud ang disiplina karon sa mga bata ug musukol na sa mga maestra. Unya ang inahan pod dayog laban adto dayon sa principal, unya kasuhan dayon ang maestra. Muna daghan ang mga maestra nga pasagda lang na ato ng mga bata, bahala na mo din ka. Kaya akong mutudlo ra ko, dili na ko mo disiplina. Luoy kaayo gud ang ato nga komunidad. Kung ang mga tao wala gali disiplina, dili gyud mulambo ang ato nga komunidad. Muna nga ko malipay guta kay ko, oy nga kining naagyo disiplina sa tung tagsa-tagsa ka eskwelahan. Akong hangyoon ang mga ginikanan nga dili mo kinibitong dili mo consider mo consider mo mga kun mo dili ba mo kuan bitaw nga dili mo konsentidora konsentidoro sa inyong mga anak nga dautan nga naghimog dautan. Ayaw ninyong kasuhi ang maestra, gawas kon kining gidabudabuhan yun imong anak. Pero kung malagi na, kung kasabaan, bullying, uban pa din na ang mga sulti, dili pa disiplina. Nahala, ang ato nga komunidad, kung ang kabataan wala nagali disiplina, mawala yun ang kaayo sa atong komunidad. Muna nga, ibalik ang Ginoo dinha sa ato nga tagsa-tagsa ka mga classrooms. Wala gali Ginoo, samok yun kaayo ang mao nga lugar. Atong hinumduman nga ang Ginoo mo muhatag og kalinaw. Ang kalinaw gikan sa Ginoo. Og kun naay kalinaw, naapoy development. Mamitaw nang gisulti ni Pope Paul VI nga karon usa na ka santos, the other name of peace is development. Mao kini ang iyang gisulti og hinaot nga ato aron atong mabatunan ang kalinaw, kinalan doon natin respeto. Busa mga batanon, respeto kamo sa inyong mga teachers. Kamo pong nga mga ginikanan, respeto kamo sa inyong mga teachers. Ayaw mo laban-laban sa inyong mga anak, tanawa lang kung kining gidabudabuhan na yun ang inyong mga anak. At doon ninyo, istoryahan po ninyo ang maestra. Na kamo pong mga maestra, pagbantay po mo. Disiplinahan lang inyong mga bata, pero ayaw po ninyo dapit, ayaw po ninyo og dapati, kay dili po na maayo. Pero kinahanglan nga, mudisiplina yun ang mga ginikanan. Nga rin sa tumoy, sa Ebanghelyo, miingon, sultihan ko kamo, nga ang mga anghel ni mga bataa, anaa at tubangan sa akong amahan dito sa langit. Ato magudrong gisaulog ang kapistahan sa mga guardian angels. O ato yung hinumduman ha, nga kada usa nato, doon namang guardian angel. Momentbitaw nga, sa atong pagka bata pata, sa gamay pata,
gitudluan jud ta og usa ka pangadyon, Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day, be at my side, to light, to guard, to rule and guide. Amen. Ninot kay ng mga hinautun ta nga kamo nga mga ginikanan nga nakadungog kanako, inyo pong inyo pod nga tudluan ang inyong mga anak ni anang mao nga pagadjion alang sa guardian angel. Usbon ko, anaa kitay guardian angel nga gihatag sa Ginoo aron kita tultulan gikan sa sinugdanan sa atong pagkatao. Ang Ginoo mihatag o guardian angel nato aron mo'y mugiya o manalipod ka nato. Muna bitaw nga ang Salmo 9, Salmo 91, versikulo 11, miingon, "For God has given His angels the charge over you to keep you in all your ways." Salmo 91, versikulo 11. Unya, si Jesus warned the elders saying, "See that you do not look down on one of these little ones. For I tell you that their angels in heaven always see the face of my Father in heaven." Mao kini ang ato nga gibasa kaganina o hinaot nga in ato yung inumduman nga kada usa nato dunay guardian angel nga gikan sa tong pagkatao, dunatay anghel nga magbalantay aron maoy mo manalipod ug maoy mugiya kanato. Maman bitaw nga dunay sa akong mama, may dumdum yung ko sa Binisaya nga iyang gitudlo, anghel ko magbalantay, santos kong sangay, imo akong pagabantayan nining adlawa o something like that. Nakalimot naman inon ko, pero sa in English, angel of God, my guardian dear, to whom his light commits me here, to whom his love commits me here, ever this day or ever this night be at my side, to light and guard, to rule and guard. Amen. Mauna nga nindot yun kaayo nga kita mahinumdom nga ang atong mga guardian angels naaday ka nato, kadausa ka nato. Unya, sa ako nagikaingon, ang role sa guardian angel mao ang pagiya ka nato, o ang role sa guardian angel mao ang pagampo pud alang ka nato. Mauna nga, our guardian angels not only protect us but also intercede for us before the face of the Almighty God. They live perpetually in the presence of God, and they also live around us. They carry our prayers to the throne of God and bring down His blessings. They pray on our behalf and intercede for us before God. Mauni nga, nindot yun kaayo nga kita mo ila nga dunagi anghel nato nga magbalantay. Igsoon, ang mayong balita ang mga pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Mulaan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama si sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansag dahon dili gayod malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsoon, ugma na usab. Ako takamong pahinumduman nga karong pizza 12. Mauna ang pangilin sa mga payag, ang tibuok nga Archdiocese sa Osamis, gikan sa Concepcion hangtod sa Dunvik, dinasab sa Bonifacio, dinasa Liloan, manghugop kita, muari kita sa Kuta Shrine karong pizza 12, ang misa pagasugdan sa alas 9. Nya ni guman sa misa sa alas 9, mga maniudto kita dito sa Wellness Park og atong saksihan ang drama nga naguluhan Luyo sa Maskara nga gipanguluhan sa usa ka direktor ni Director Algin Abakita. Tagasugbo niya ato ning gibayran aron mulingaw kanato sanglit ni adtong Hulyo 13. Sila mianhi usab og ilang gihimo usab ang usa ka drama. O karon muhimo na po sila ang usa ka drama Luyo sa Maskara, o doon na po yung mga variety show. Muna nga,
dili lang nga kita mutan-aw sa drama, mo-appeal pa yun kita og makadaog kita og mga gante, mga prices nga ihatag dinha sa panahon sa drama nga naguluhan loyo sa maskara. Akong pasalamat sa mga kaparian nga sa mga maayo nga mga kaparian nga mipaambit og salapi aron ang drama loyo sa maskara mamahimo gayon nga moabot dinhi sa dakbayan sa Usamis dinha sa Wellness Park. Akong pasalamat sa mga matinabangon nga mga kaparian, sila man gyud ang nag-contribute na pasalamat pod ko sa mga lay nga mitabang ingon panalitan nila ni Maribik Raagas, ingon man usab nila ni Evangeline Neri Phillips, o ingon man usab sa mo pahatag o kining pamahaw ang mo iniangkon og pamahaw sa Pizza 12 mao si Monsignor Boy Naron Jr. sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Ang paniudto wala pa, pero ang panihapon giangkon kini ni Attorney Pearl Fuentes Waminal. Busa, salamat kayo Attorney Pearl Fuentes Waminal sa imong pagtabang kanako. Og ang pamahaw sa Pizza 13 sa dili pa mupauli ang ato nga mga artista sa DYSS nga mupasundayag karong Pizza 12 pa sa Pizza 13 ang ilang pamahaw giangkon ni Ma'am Merlin Cipres. So kantong nakadungog kung kamo mutabang, salamat kaayo kay labi na gayon wala pa may niangkon sa ilang paniudto. Og ako po nga isulti nga sa Pizza 4 di ay sa Pizza 4 ang mga kaparian mohimo o moapil sa program dito sa Tudela. Buhaton kini dinha sa Tudela Gymnasium sa Oktubre 4, piyesta ni San Francisco de Assis. O gingon mausab, mapasalamaton ako kay mao ka na ang anibersaryo sa akong pagka arsobispo sa Usamis. Muna nga salamat kaayo ni Pope Francis sa iyang pagtudlo kanako pag sa Oktubre 4 isip arsobispo sa Usamis. O ako po di ay ako pong pasalamatan nga kanang Pizza 4 po adto ako mumisa sa Tabina diin ang ato nga padrikura mao si Father Lambert Erquita. Busa muadto ako sa Tabina Zamboanga del Sur sa mga alas 10 sa buntag sa Pizza 4, iniguman sa misa sa Pizza 4 dina sa Tabina, mudaga na usab ako dina sa Tudela aron sa usa ka pag-ayuda agi og pagtambayayong kay ang kanang maong pasundayag usama kana kapamaagi aron mutabang sa sugong alang sa healthcare sa ato nga mga kaparian. Hinaot nga kini atong dugukan. Pasalamat na ko ninyong tanan o magpadayon kita sa atong pagtinabangay. Padayon kita nga mubisita din ha sa Wellness Park. Padayon kita nga mubisita labi na gayod din ha sa Kuta Shrine. Akong awhagon ang anaa sa Tubod, ang anaa sa Malingaw, ang anaa sa uban nga mga lugar din ha sa Maranding, dinha sa Bakulod, dinha sa Mukas, dinisab sa Kabukiran, sa Aluran, Kabukiran sa mga tao nga makadungog ning akong Sibya, dinha sa Sinakaban, dinha sa Katipunan, dinha sa Gala, dinha usab sa Tunggo o dinha usab sa mga lugar din kining atong Sibya na hiabot. Muari kita sa Kuta Shrine, mudagkot kita kandila o gatong pasalamatan ang mga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta sa iyang pag-ampo kanato nga gidungog ang atong pangaliya. Ang pangaliya sa mga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa anak
og sa Espiritu Santo. Amen. Ako na yung awhaga, ugma, mauna ang una nga nobina sa nobina sa mga pasipangilin sa mga payag. Musa, akong hangyoon ha, si Manang Sinsya Malien, nga andamon ginan imong imong mga bantings, inga manusab sa mga atong mga amiga din ha, sa Kuta Shrine. Sila si Helen Padilla, sila si Vicky Dibongko, sila si Susan Rosal, sila usab si mga madre, dira si Sister Maricho, Sister Daisy, o ingaman usab nila ni Tiro, o ingaman usab ni Ronel Humuad, ato yun nga praktiso ng ato nga mga igsoon nga mukanta aron nindot yun ang atong pagsaulog sa pangilin sa mga payag. Kung kinsa may akong nakalintan, labi na gayon. Si Ma'am Benny Canunyo, salamat kaayo sa imong pagtabang sa Kuta Shrine. Ngadto nila ni Maribik Raagas dinha sa Public Mall, nila ni Gina Reveal o ingaman usab sa tanan nga matinabangon sa Kuta Shrine. Hinautunta nga kining sa piyesta sa pangilin sa mga payag, nindot yun ang atong sound system nga kay murag ambot ang mismo na sa una, pero hinautunta nga doon na yun sila'y panahon aron ato yun nga mahatagan yun o maayo nga sound system. Salamat usab sa Nico Cafe nga sa kanunay mialagad o muhatag o mga drinks alang sa ato nga mga tao nga muatender sa pangilin sa mga payag. Natong tanan ako miingon, padayon, inampuay kita usag-usa, dayang pag-ampo, mamay muligon ka nato, aron kita, mupadayon sa tong panaw, padulong sa gingharian sa langit. God bless, mabuhay tayong lahat. Oktubre 12, pangilin sa mga payag, atong andamon ang ato nga sugong alang sa healthcare sa atong mga kaparian. Salamat natong tanan.